Buot paimbestigahan sa Philippine Anti-Corruption Czar kung PACC ang nahugmak nga flood control project sa barangay poblasyon Mawab sa Davao de Oro. Sumala sa PACC, dugay nang naguba ang dike tungod sa pagbaha kaniadto. Martes sa hapon, September 2, 2025, nagpahigayon og ocular visit ang mga personahe sa Philippine Anti-Corruption Czar. Ugawas sa nakita nga pagkahugmak sa dike, aduna sab mga crack ang ubang bahin niini ug dunay gianod sa baha. Nanawagan karon ang PACC nga imbestigan dayon kini. Labi na nga ang number 1 sa mga contractors nga ginganlan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Legacy Construction Corporation nga mao'y naghimo sa proyekto. Nanukad sumala pa ang pagsusi human sa dakang sumbong nga nadawat gikan sa mga residente o road users kalabot sa proyekto. Gipasalig sa PACC nga iduso dayon nila kini ngadto kang DPWH Secretary Vince Dizon aron maaksyonan. Kay numduman nga padayong ginatuki karon sa Senado ang korupsyon sa mga anomalya sa flood control o ghost projects sa DPWH o sa mga kontraktor. Diin binilyon nga pondo sa proyekto ang nawagtang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.